Unsa man ang naong nimo na to? Ay, kini. Ay, mao lagi ni. Resulta ni sa kabuang nila ni Tasyo Pipito. Isonggit mi nila dito sa ospital. Atong miyaging adlaw. Unya, di pariglahan mi dito. Mao ba? Nakadungog mami anang balitaan na to. Kamu man kuno'y nag-una-una. Imo man kuno gituk mo si Tasyo. O giunan og sukmag. Maumibaw sa sad sila. Ha? Unsa may ginakatinuod na to? Tinuod ba gyud nga kamoy nanguna? O kamoy gipariglahan? Ha, na to? Kwan, kami mo ay gipariglahan din. Kana, kinuod dalit. O, mao ni ang ilang gibuhat na mo. Ilabi ni gyud diri nako. Wagit taon sila kaluoy nga. Gikalitan mi nila og kulata. Oy. Bisag, wa mi musukol. Niya, tanawa. Makita mi yun ang ebidensya sa kung nawang ba? Nawaw. Kung lang nga, ila kong patyon. Naaman ko na yung CCTV na to. Asa man? Sa ospital. Oh, mas mayo ko na yung CCTV. Pero nga, makita gyud kung kinsa nagsulti na mo sa tinuod. Bitaw. Mas malipay mi nga naay makuha nga CCTV kay sigurado gyud nga mauwawan sila si Tasyo sa ilang yawanong binuhatan. Oo, muna tinuod alit. Ug malipay gyud mi nga mugawas na ang resulta sa CCTV aron nga makita gyud batag. Kay kanara bang mga tawhana? Ilabihan gyud ka bakakon. Labin gyud sa Tasyo. Aw, paabuto na lang na to ang resulta sa CCTV na to. Kung unsay resulta, mao yamong tuhuan. Bitaw, kung may bawaan na mo nga namakak sila, dili na gid mi managad nila. Gusto gyud. Amo pa silang naungon og kasaba ug ingnon nga mga bakakon. Gikulbaan ko si sulti ni Atonisyo. Asa mang dapita nga gikulbaan ka? Katong iyang gingon nga, labang hangyon ang ospital nga mohatag og kopya sa CCTV footage. Di man taangay mabalaka adto. Ha? Di may laki na si attorney lagib dasan nimo eh. Nawat og Daghang labad, ginagraket awak ginalabad. Og sigurado ko nga hatagan gyud siya og hatagan gyud siya og kuan kay kanabang nakahimo naman na siya formal request nga maka-secure ta og kopya sa video. Ha? Wala di mo sugot yo. Ay, depende lagi na sa panahon, Pets. Pero kuli kayo na, kay daghan kayo mga paagi ang mga abogado ba? Nga mapugos yun sila og hatag og CCTV kape. Nayo siya kapagi. Oh. Aron dako tagpuruhan nga makakuha tag kopya sa CCTV footage. Unsa man ang puti siya? Unsa nga CCTV? Taon lagi be. Kayo. Kung gusto sumay-sumayon mo gani mo. Oh. Sila kuan ba siluluguryo nimo. Wangyo ta, aron iya tang tabangan. Nga, mao na dakong questionable kayo daron, ha? Ang pangutana gud kung manumbaling baka na si Lolo sa atong kaso karon. Oh, come on. Nagkauli na ba yung mayo? Kanang mayon yung kabubutan, nagkauli naman na. Oh, mao lagi unta. Pero naibaw ka, katong higayon na nga gidakop ta, naglalis ba amin ni Renato sa tubangan ni Lolo? Masin gani og gihiluan na sabto ni Renato ang unahuna ni Lolo Goryo. Oh, come on. Deep size. Ay. Mabitaw na nakadaot na. Pero may yatang mabutang sa dakong alanganin ini. Ay, pasensya na kayo, Kapits, ha? Naamong naman hinuong ka ni kagubot sa mong pamilya. Pasensya na kayo, ha? Sige, mayo mananaw taga ng vaccine ni Toreo. Wag ka mapuli sa mong vaccine. Sa mong vaccine ni Renato. Ay, wala ka sa siyo. Kasabot magkuha ng imong gisulti ba? Pero, mao naman yun eh. Ato na lang ganing suklan. Bahala na kung sa'yo may tamo. Alto bindigo. Dako, doon kayo ako pasalamat ni mo, Pits. Nga, miunong dyan ka na ako, Pits. Salamat, Ay, nakunauna siyo. Don't think of it. Wag ko magmahay nga gilabanan di ka. Garbo kayo na ako nga may laban ko sa katao nga buutan o ginusinti sa tanang sang gipsangil niya. Sais. Salamat yung kayo, Pits. Ang ginuray mo baos ni mo ining tanang kayo ngayon mong gipakita na ako, Pits. Ang ginuray, paningil ako. Dili, atong oran di. Ato, kwan, hangtod na yun sa kong kamatayon ni Pits. Sultayan ta ka, Pits. Di yun ti kakalimtan sa imong kaayo nga gibuhat ni mo diri nako.
Nil. Nil. Junil. Ay, Ren. Ikaw mo rin na. Saan ni siya? Nabuang na ka? Ganyan tang nagsultihan ni din kalit mo lang kag tulala dia. Sorry kayo, Ren, bangay. Walang ko gilamat. Sabi na tabo ni mo? Nalang ko'y lawom nga ginahuna rin ba? Hmm. Nakuyawan ko kung magkakuha sila og kopya sa CCTV dito sa ospital. Maurin din na yung magkikabalakan di ay. Nabalaka ko rin. Simba ko masipyat ba? Dako na kay kawawa nato niya si Glinda ug ni Lolita. Mauwata nila dito. Baday, kuang gulmday ka. So ipagtuon mo na ako, bugo. Nalimot kas kung gisulti ni mo nga doon ako'y suod nga higala sa mga security dito sa ospital. Siya mo'y nagdaas kontrol dito sa mga CCTV. Mga watay angin kabalakan. Ako na itong gihatagan og kwartaro nga wa sila makita. Mo ba? Oo. No, stress na nalimot ko. Ikaw ba, inabtik ka yan, Ninil. Kung hina ka og lihok, alkansihon kita sa rinda sa atong kinabuhi. Magid. Hustog yung ka rin. Yun na, son. Nulian ka? Naulihan ako na napita rin. Pero, napakuilaing yun na. Ano sa paman? Katong imong ginguna ko nga gustong paimbestigahan ug usab ni Lulugoryo nimo ang kaso sa inyong amahan. Kumabala ka na, Nil. Ang mga ebidensya batok na to, wag yun sila'y madawdaw. Limpyo kayo ang atong trabaho. Kung di yun sila maka-trace up, nga kita mo'y utok initanan. Pero buang, wakson kita kabala ka rin. Kinausap ang kutog kalit ang imong lulo. Di tanging mabala ka na. Tiguang na nasguryo. Wala na si mahimo, Nil. Og, nagtuusap ka nga. Mukumpiyansa ko yun eh. Ipangandaman na nina ko ang tanan, Junil. Salamat kayo rin, ha. Imog yung gipagaan og mayo, yung gibatik ka rin. Ikaw ba mo na nakadaot ni mo? Timaan na nga, kuwang yung kas pagsalig na ko, Nil. Giobserbahan yun ako ang reaksyon sa ilang mga naong gaw. Hilaw, gid kay ilang mga naong. Mura silang gipangulbaan sa pag-ingon mo ba nga na ay CCTV. Bitaw gaw. Nakabantay sa day ka? Nakabantay, uy. Tanan nilang lihok og sinultihan. Mura gid sila gigilasan sa atong mga gipanulti. Labi na tos, Junel. Nakabantay ko nga murag niukab ang hasang. Nagkatawa lang bitaw ko gaw, uy. Hasta si Renato gaw. Nagpaluoy-luoy pa siyang naong. Huwag siya mauwaw gaw. Nga napakita siyang naong nga murag turo nga napuspusan ang sungay. Saba ka daglan, uy. Di lang ko taman naway good kay basin og makasata. Naglagot magugugaw. Klaro makaayo nga na makak sila. Dili pa ta makaingon anak gaw. Wabi ta mahibaw sa unsa gitinuod nga nahitabo. Ang atong nahibaw-an pulos ra mga nadungog nato. Aw hinuon, may punto sad ka. Pero unsa ka gaw kun makakita bita sa CCTV? Unya makita nato nga na makakid sila. Aw ka na higayon na gaw. Makaingon gid ta nga mga bakakon gid sila. Naungon jud ako slag kasaba ba? May bawa na magyud niya na gaw ba? Kaya di man na malimod ang video footage gaw. Gusto na kumutan ako kung kinsa ginangunan nila. Hoy, pastiglan na lang yun. Bisag usaon akong piyong. Ang naong yun ni Renato murag demonyo nga nakaiskapos ang tierno. Gaw. Relax lang. Paabot lang sa ta si gayon gaw. Dili lang tam hukom dayon. Basta gaw, di man igining akong gisulti ha. Muguwa, gining kamatuuran ba? O di ba kining ka natural sa akong kamaldita? Kung may bawaan na gid nako, nga kinsay na makakana nila. Naungon yun din ako kasaba lagi. Day. Oh, yo. Day. Yo. Ngita kang turbia. Ay, hain man siya, day. Ay, to pas liyo. Duday gibuhat. O saman, nitumar na kas imong tambal. Ay, naman na, day. Akuan ka nang, doon na lang ko'y ipamalihog ninyo ba? Oh, usama na iyo. Kanang, ipaingon sila si Abal o Gyokyok. Oh. Nga, palimpyuhan ako ang stockroom sa underground. Mao ba? O, Yuck. sige. Amo lang ng tabangan dito. Tabangan ninyo? Oh. Ay, palihog lang ko, day. Hawan ni kasoy. Trabaho undayon na namo. O diya usaman daghan bayat tong mga butang dito. Ipalabay na lang to nimo. Ay, kuan lang kanang anak na lang ba? Piliin lang ninyo.
Ang uban ipabilin ug ang uban ipalabay. Sige. Ah? Ako lang kanang lainon una ang mga butang. Ah. Unya ako ipatanaw nimo kung unsay ilabay ug unsay ibilin. Kana. Ana may usa ka budiga di asluyo nga wa magamit. Oh. Ay adto lang una ninyo ihanok ang mga butang. Sige. Ako ra bala. Ay, salamat kayo, daday. Way sakay yan. Way sa pa yan. Basig na pagkailaing isugo yung hayo. Gusto ba ka? Ginahan ko yung. Ay, kuan, wana. Nadi ay. Ay, kuan, day. Ano mula ka, day, unya ko. Wanto ko sa inyo. Iya ka din niya wanto ko sa inyo. Trabaho ba ko din mo? Malimot ka? Di ay, no. Mamisita na sa basa kong anak. Daday, sugot ka. Ay, pero guriyaw. Nakoy pangutanan ni mo ba? Daman. Naabag kay gisulti ni Toribia nga naibog ka niya dito sa ospital. Ako naibog. Usa to? Kumitsara tong imo? Pasila na bitaw tong istorya, bitaw. Istorya yung pagka-istorya. Kuan ba ka na nalimungawan ako adto, daday? Nalimungawan ko ba? Uy. Kana istorya para na sa akong apo nga si Renato. Uy, ana! Kaswerteng Toribia kay Adtugis matanon. Swerte. Pero, maswerte si Lolita kay ako'y iyang mabana. Siyempre. Siyempre. Mas bulan yun akong anak gariyaw kung ikaw ang iyang babana. Pero, yo. Yo. Day. Yes, yo. Daday nga ko. Paningkamot yun, ha? Paningkamot yun. Nga. Ayaw yun pag-surrender sa akong anak. Gusto ko na lagi na mo sa kadugayan, lagi. Salamat kasi mong bendisyon ako, daday. Dadyog ko mulunga sa akong pagpaningkamot. Ngadto ni Lolita. Nang daday. Nang, saan na inyong gibuhat, ya? Dong na to. Gisugo kong lulo ni mo. Nga ipabalin sa budiga ang mga butang dinis takrong. Uy, masud ka nis budiga nga, daghan ra ba kayo ng mga butanga din eh? Ay, basura ni Dong na to, ay. Bisag ako suod pag ko. Ipalabay maning uban nga di na magamit. Ay, kuan piliin niya ninyo. Nang, kada bang pilion ninyo ng mapuslan pa niya, ilain sa dinyo nang di na mapuslan. Ay, maubitaw Dong. Maubitaw ni. Mao ni amo gibuhat Dong. Di ay. Wahi ko gamay na. Pero yun na, kini siyang kaban. Asa man ninyo ibutang? Ning kaban ba? Kaban? Dito rasablis budiga. Budiga? Amo lang una ning giguroy din hisdaplin kay bugat man. Sabay sud ang kabana ba? Ayun ba, gikon daduhan wala Dong na to. Ako na, ibilin lang na dihanang. Ako raw niya, balhin na na. Ako ba? Ako nang ablihan. Ilahin na diha sa may kilid. Ayaw lang labdi nang. Ako ray ko na na. Sige Dong na to. Ako ra nang ipadaplin dito, hindi mauwanan din ha. Sige. Palihog lang ko nang. Daghang gyud salamat. And ayan guys, handuan na ito noong lang episode ko rong adlaw diri sa Esquadro, but wala po ka pamati sa drama guys, no? Ako nang paminawon guys, og himo ag reaction after anin, no? Na mga stomar sa ta guys. Balagisan. Taga-open gid ako Facebook, mag-ikaw man una makitaan. Pag-share pod. Pag-share man ko. Sana ikaw dili man ka mag-share. Kanang sky blue. Tanaw mag-share pod. Mag-share man ko. Mag-like, follow and share. Nakapollow naman ko. Nakapollow na ka. Ay wala. I-share pod. Lay ka mo react dito ka ng katawa. React pa ko na. Pud mo react. Wala naman ko naka. Asa may pinakaganahan ni mga vlog na ko. Kato daw na ni Maho, nas nagkaon ka. Nakaigit si Kulot. Si Kulot, si Shantik, si Sabi. Kadugay naman na to ay. Mo to pinakaganahan ni mo. Bayot. Wala na. Guba na. Di na Di na makuha. Wala na. Bayot. Hindi klaro ko yung mga balingag. Di na matanggal. Danghag man na. May danghag. Salamat ka. Truhang number basaha. 09 38 89 33058. Pila. Atay. 500. 500 ginong. Ito na gani no. Unsa di ka no. Lakongka. Una.
Ay, nako. Sana bataan ni guys. And we're back. Asa na ta guys? Ay, mamati man tag drama no sa ang karibal kong lolo. Mamati ko guys, kay wa ko kapamati no, na-upload na ako guys pero wa pa ko kapamati. Way, bulingit o. Ano yung gani kagubot sa mga pamilya? Pasensya na ko kayo ha. Asli mayo ka na naon ka ng vaccine ito rin. Wag mapuli sa mong vaccine. Ang vaccine ni Renato. Ay, wala ka sa siyo. Kasabot magawa ng imong gisulti ba? Pero, maon man yun eh. Ato na lang ganing suklan. Bahala na kung sa'yo may ito. Alto hindi ko. Ako, doon kayo ako pasalamat ni mo, Pets. Nga, iunong ka na ako, Pets. Ay, naku na siyo. Don't think of it. Wag ko magmahay nga gilapan na di ka. Karpo kayo na akong umilaban kung sa kataong nga buutan o ginusinti sa tanang sangil niya. Sais. Salamat yung kayo, Pets. Ang ginuray mo ba, ni mo ining tanang kayo, ngayon mong ipagkita na ako, Pets. Ang ginuray, paningil ako. Dili, ato kurat di. Ato, Kwan, hangtod na yun sa kong kamatayo ni Pets. Tutayan na ka, Pets. Di yun kakalimtan si mong kayo nga kipuhan ni mo tinil ako. Oh, oy Ren. Oh, kamu na. Siya. Nabuang na ka. Jadi artang nagsuntihan ni dinay kalit lang kag tulala dia. Oh, masuli kayo rin na bangay. Parang bukilamat. Guys, sinsya na kayo, wala ko kasunod kayo ani nga drama guys no, kung saan ay dagan. O kasunod ani kay nga drama guys. Og I think maupod mo no kay nakita ang po nato sa views gamay ra kaayo nig views nga drama. But if no aton lang ning undangan guys nga drama. Pero saya mangudpod basit ang puli di ani no nindot. Munang sige padayon na lang no. So pinahitabo ni mo? Nalang ko'y laom nga ginahuna rin ba? Nakuyawan ko. Wala pa kayo yung mga mga exciting part ang drama kay baguhay pa manggudpod ni. Kung makakuha sa kopya sa CCTV dito sa ospital. Moral na yung mga kabalakan di ay. Nabalaka ko rin. Simba ko masipyat pa. Dako na kay karawawa na to. Niya sigling daw ni Lolita. Sa maliyambot pasabot guys nga basin ko nung naimakuha nga CCTVs sa ospital. Naguro ni sila gibuhat nga dautan no. O nila dito. Dede ko ang kulay ka. Siyempre puhunin mo na ako puko. Kalimot ka sa mga sulti mo nga doon ako'y suod kay gala sa mga security dito sa ospital. Siya mo nagdaas kontrol ito sa mga CCTV. Ang mga watay angin kabalakan. Ako na itong gihatagan ng kwartaro nga wala sila makita. Hala. Gitagaan nila og kwarta, that is bribery. So klaro gyud kaayo guys no nga aduna gyud ni sila gihimo nga dautan no. Og nganong mura man nabalaka ang isa. Unsa man gani ilang gibuhat nga dili maayo. Tuno, stress na nalimot ko. Ikaw ba, nabigkay na ninil. Kung hina ka o lihok, alkansihon kita sa rinda sa atong kinabuhi. Wagin. Bastog yung ka rin. Yan, son. Nulihan ka? Nulihan ako na napita rin. Pero, napakoy na yung gano'n na. Ano sa man? Katong imong ginguna ko nga gustong paimbestigahan usab ni ilulugod yun mo ang kaso sa inyong amahan. Kung mabalaga na nila. Ang mga ebidensya patok na to, wag yun sila madawdaw. Limpyo kayo ang atong trabaho. Kung di sila makatrace up. Yeah, guys, limpyo kuno kayo ang ilang trabaho. Unsa ba nga trabaho? nga gyud ko guys no nga unsaon. Ko kasubaybay kayo ani guys. Pero from now on, subaybay na gyud ta guys no kay matag katapusan sa drama maghimo man ta og reaction. Maghimo man kuno og reaction video. Nga kita mo'y utok initanan. Pero buanga, wakso kita kabalaga rin. Sino sa pagkuduktarit ang mong lulo? Litangin mo balaga na. Iguang na nasiguryo. Wala na si Mahimunil.
O, nagtuusap ka nga. Kumpiyansa ko yun eh. Ipangandaman na rin ako ang tanan, Joy. Salamat kayo rin, ha? Iwag yung pagkaano ba yung pati ka. Ikaw ba mo rin nakadaot ni mo? Di maana na nga, kung yung kas pagsalig na ako. Paabot lang sa ta si gayon daw. Dili lang ta hukom dayon. Basta kaw, di man igining akong gisulti ha. Muguwa, gining ka matuuran ba? O di ba, gining ka natural sa akong kamaldita? Kung may bawaan na ginako, kakinsay na magkakana nila. Naungon yun din ako kasaba lagi. Kanya may usa ka budika di asluyo nga wa magamit. Ay ato lang una ninyo ihanok ang mga butang. Oh, sige, ako rin pala. Ay, salamat kayo, daday. Way sa kayan. Way sa payan. Basig na pagkailaing isugo yung ayaw. Gusto ba ka? Ayaw, hinaan ko yung. Kuan. Inot kaya sila mo acting guys no kay kuan gyud tiniguang gyud ang ilang tingog di ba murag dili ta may kaingon ba nga pinugos murag natural lang paminawon guys no ang ilang tingog nga tiniguang. So grabe sila ka talentado guys no nga mga artista diri sa DYHP. Ay, kuan day. Ano mula ka day unya ko? Oh. Mato ko sa inyo. Iya ka din niyo. Trabaho magkudiri mo. Libot ka. Mangisita na sa akong anak. Kinsa man nga tingog guys, tingog ni Jelly Jaka. Oo. Ay, pero guriyaw. Nakoy pangutanan ni mo ba? Naabag kay isulti dito rin biya nga. Naibog ka niya dito sa ospital. Ako naibog? Masarap to. Kumitsyara to imo. Pasila na bitaw tong istorya. Bitaw, istorya tong pagka-istorya. Kung baka na nalimungawan ako ato, daday. Oo, nalimungawan ko ba? Kana istorya biya, para na nasa ako nga po nga si Renato. Uy, ana. Paswerteng Doribia, kay ato kis matanon. Oo, swerte. Pero, paswerte si Lolita kay ako'y iyang mabana. Ay, siyempre. Mas bulan yun akong anak guriyaw kung ikaw ang iyang babana. Anak pala na yan no, si Kuan guys. Si Lolita. May kay pabor siya no, bisan og tiguwang na si Goryo guys. Sa gayang nakita ni Goryo no, nga wala sa mga batanon nga pabor man yun siya. Siguro buutan ni no o gawas pa, stable. Pero, yo. Yo. Yes, yo. Paningkamot yun ha. Paningkamot yun. Ayaw di pagsurrender sa akong anak. Gusto ko na lagi na mo sa kadugayan lagi. Salamat. Grabe ka supportive guys no. Grabe ka supportive ang inahan guys ni Lolita kang Goryo. Siguro karaan na goro ni silang magbarkada no ug nasinati na niya no nga buutan yun kaayo ni si Goryo kay gipangubugos pag yun niya no nga dili mo surrender. Grabe. What if kung sila na lang pero dili pa mangguro ni biyuda ni si kining mama ni Lolita no. Moron ako masayran sa sunod pang mga episode guys no kung biyuda na ba ni or what. Isa mong bindisyon ako daday. Ikaw ko mulo nga sa akong pagpaningkamot ngadto ni Lolita. Sumunod to guys, sinato matiwas no kay taas-taas ang po atong reaction guys. Again, that is ang Carnival Kong Lolo part. Sa ba yung part part 14? Basta makita rin ninyo sa thumbnail guys. Thank you so much. And anyway, it's Saturday pala no, September 13 guys. Og full episode na po taon nyo para sa mga asoy og bagong bayani.